Mga tao nga nakasaksi sa gingong paglihok sa adlaw o dancing sun di sa Capilinia de Fatima replica dito sa lungsod sa San Remigio ni Barog sa ilang nakita. Samtang simbahan wala pa mohatag og pamahayag mahitungod ni ini. Detalye sa report ni Alan Domingo. Daling nag-viral sa social media ang giingong pagsayaw sa adlaw niadtong adlaw Biyernes sa Capilinia de Fatima replica sa Lambusan, San Remigio. Ang candle vendor ug debuto sa mahal nga Berhen nga si Adelaida miasoy sa iyang nasaksihan. Alas 6:30 sa buntag nahitabo ang paglihok kuno sa adlaw atol sa pagpangalawat nga nakadapit yun og pagdagad sa mga debuto. Tinuod gina sir, nagtan-aw gimin nagsigi ko kog hilak. Ang pamahayag ni Adelaida gipaligon usab ni Victoria Orsonal kinsa miingon nga tinuod ang nasakihan og dili hinimo-himo lang. Ang san murag nagkanang sige bisag ingon na sa iyo sayaw. Nya mo lain-lain ay ang color. Usa ka adlaw human sa panghitabo giadto sa GMA Regional TV ang dapit. Dinabdan ang mga tao nga nanimba og naminaw sa gipaabot nga mensahe sa pari. Samtang mato sa chaplain sa Capilinia nga ang kadagkuan ra sa Archdiocese ang magkahatag og pamahayag sa panghitabo. Sa pagsuhat ning balita, wa pay official statement ang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ug Auxiliary Bishop Ruben Labajo kinsa giingong nag-officiate sa misa dihang nahitabo ang pagliho kuno sa adlaw. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.